Uncle, anan, di tapay nakakinaw, di tapay naka, di ka pay nakaanan di ka pay nakakaykay, di ka pay nakaano ti, nakadalos ti baboy. Anamit detan, Uncle. Madamdama ka dagit ha. Ano nga madamdama, awa nga taman sigarilyo mon. Taray nga ro, tawa mo turo ayan ang gasolina na. Ano, Uncle, anat ako na? Di ko na, ang taray ka, dito ka motor na ang gasolina na. Ay, kasta gayam ti anam, Uncle, nagmadiman ka sa ungkan niya. Agtaray ta motor mo ayan, awang gasolina na. Apay, Uncle, idi na minsan inikang kami ti talo gasot. Ingkatangan kapit grocery kada bagas. Anot kahit mo pala nga sawin nga rod, kanain ka nga igatangan. Tapos ibagam kanya, agtaray ta ayata motor na awang gasolina na. Naglaad mamit ibagbagam kanyak. Damit lang digiti tattao ditan. Awamit lang nga rod gidyat mo kadakwada. Sada ka lang kayat, no ada pakinabang mo, kasjay. Sada ka lang kayat, sada lang kahit agubra, no ada tandan na. Kit nagsarita tamit Uncle nga binulan nga sweldoan ka. Tapos itatay bagam kanyak. Agtaray ayata motor ayan ang gasolina na kung kunam. Susop ko ta grocery. Kada kwa baga. Ano, Uncle? Ulit naman. Di ko na, masusup ko data bakas kada grocery. Ay, pwede nga laki pagpungpung tuten nakmanen, Uncle Idot. Pagpungpung tuten nakman nga talaga naman. Laman lang ta, taro pa matatapal na. Pagpapungututan nakmanayin, iramraman nakmanayin. Pero putawang kwartong mga tang. Ay, mariyati bagbagam kanya. Gapot ada tapalen. Ti ulo kon ibagam pagpupungtutan kan. Anat connection na ito itapal ti ulok Uncle at kinasadot mo. Nabara man ti ulo mo na. Nagmayat man Uncle Idot. Aya. I'm the man. I'm the man. Idot is the mine eh. Sabay. Yuti. Katkatawan na katkawan. Sa Idot is my name ko na Uncle Idot is my name ko na ngamin Idot is my name. Ayan.